Kay haino. Kay haino. Kay no. Kay sa kay no. Kay sa di ba? Nang kay sa di ba? Kay sa kay haino. Halo. Halo halo. Kay sa bi. Nang kay sa di no. Kay sa di ba? Kay sa di ba halo. Kay sa kay haino. Kay sa di. Kay sa di. Kay sa kay kay sa di ba? Kay sa di ba? Halo. Kay sa ni ano. Ani surba. Mong lại. Nang đi làm cái đó. Thế lo. Lo mà ta lo. Thế lo. Lo rồi nang đi được. Nó. Nó ya rồi quá. Ya rồi quá. Ya là gì?